Ginoo, maanaa kaninyo ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya, gipasakay ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa sakayan o gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw ug iyang gipalakaw ang mga tawo. Tapos niya palakta ang mga tao, mitunga siya nga nag-inusara sa usa ka bungtod aron pagampo. Pagkagabi na, si Jesus nag-inusara na lamang. Niadtong tunguda ang sakayan didto na sa lawod, gikusok-kuso sa mga balod kay hangin man kaayo. Sa mga alas 3 sa kadlawon, si Jesus may apas kanila nga naglakaw sa tubig. Pagkakita sa mga tinunan kaniya nga naglakaw sa tubig, nangahadlok sila. Multo, misinggit sila. Si Jesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok, ako kini. Si Pedro miingon, kung ikaw gid ka na Ginoo, palaktapod ko sa tubig. Dali nga ri, mitubag si Jesus. Busa, mikawas si Pedro sa sakayan, ug milakaw usab sa tubig sama kang Jesus. Apan pagkabantay niya nga hangin kaayo unya dagko og balod, nahadlok siya ug didto misugod na siya pagkaunlod. Ginoo, luwasa ako, misinggit siya. Diha-diha gidawat siya ni Jesus, gibira ug miingon si Jesus kaniya, pagkadyutay ra gid ay sa imong pagtuo, Pedro. Nganong nagduha-duha ka man? Og nanakay silang duha sa sakayan, ug mirurang ang hangin. Ang mga tinunan nga didto sa sakayan, misimba kang Jesus ug miingon, ikaw gayon ang anak sa Dios. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, o Kristo, manglingkod. So mga igsuon, good morning na usab kanatong tanan. Lingia imong mga tapat, ingapod, good morning. Sa karong Domingo ha, sa atong ebanghelyo, sigon nga atong gibasa og inyong nadungog, na nasultihan, nabuyagan ni Ginoong Jesucristo si San Pedro. Matud pa niya, gamay ra gyud ay kag pagtuo, Pedro. Nga naman, tungod kay sa diha nga nakalakaw na unta siya sa tubig, si Pedro, uban kang Jesus, pagkabantay niya nga kusog kay hangin, dagkong balod, Diyos nawala man ang iyang pagtuo, ni gamay man, mukad to nga naunlod hinuon siya. So, sama ka nato, sama kang Pedro, musulay gyud pod kita pagsunod kang Kristo. Murabag ni hangyo pud ta ba nga makalakaw pud tas tubig. Pero usahay maunlod pud ta sama kang San Pedro. Nga naman, tungod kay makabantay manggod po kita ang dunay mga unos sa kinabuhi. Mga kalisdanan ba? Mga pagsulay, mga tentasyon. Sumuna nga usahay, imbis nagsunod na kita kang Kristo, sa ato pa na, nag-uban na kita kaniya, maayo na kaayo nga atong kinabuhi. Apan tungod sa mga pagsulay usahay muunlod kita. Kung maunlod ka o kawadaan o pagtuo, medyo okay ra. Kaya maulian naman o niya na. Kana yung naunlod ka, kaya nagpakasala ka. Kinaaman ang side effect ng sala. Kapanalitan, nawadaan kang pagtuo, o niya nagpakasala ka. Nangawat ka, tungod sa kawadon, panalitan. O sa may side effect ni Ana, may puruhan nga maguba ang imong kinabuhi. O panalitan, nangawat ka, nadakpan ka. So, sabay nahitabo. Imbis na problema ka, nadugangan mo imong problema. O pananlitan, may mga tentasyon, doon na kay sakit. Nawadaan ka sa pagtuo. Dili na noong kamutuong Kristo. Imbis nga mas ligunon pa na nimo ang imong pagtuo kay doon na kay sakit, nawala naman na niyong pagtuo. So, imbis nga matud pa matagaan kag paglaong, matagaan ka og kalig-on batok sa imong sakit, na wala na hinuon ang grasya sa pagtuo diha kanimo.
ug daghan pang mga parpuruhan nga maimong mahimo nga butang nga dili maayo. Usahay, unsa may nahitabo, grabe nga pagpagkasala Ginoon, no? Tungod sa kawadon, nangawa, ang uban nagbaligya na sa tungog. Usahay manikas na, usahay mangilad na. Pero kining tanan sa akong naginaingon, dili gina maayo alang kanimo kung naguhat ka ni ana. Tungod sa epekto niya ni ana sa imong kinabuhi. Of course, sa primero siguro nimong pagbuhat og daotan, malipay ka kay maayo man ang epekto, pero kadugayan mulutaw gyud nga dili gina maayo. So, dili man gyud lagi malikayan nato nga maglisod gyud ta usahay. Kay bisan og usaon na tong paningkamot, do naman gyud mura kini atong kinabuhi god. Mura man gud ni siya og dagat ba. Usahay taog, usahay muhunas, o sa ato pa usahay medyo maayo ang income, usahay murag lisod pod, no usahay kanang lig-on ang imong lawas, usahay na po kay allergy, mayra nimong kulog-katulog pag mata pa nimo, uy, niya mo kay katol-katol. O yun na allergy manuong ko sa akong gikaon nga kining lampay. Mayra man nimong kaon-kaon, sus na allergy manuon. So ingon ni ana, dili gyud na mawad-an ang mga epekto sa atong kinabuhi. Pero sama sa giingon, sama sa nahitabo kang San Pedro, sangpit ra gyud Ginoo. Unsa gisang gihimo ni Pedro? Luwasa ako, Ginoo. Luwasa ako, Ginoo. Ayaw gyud dangop sa bisan unsang butang nga iya sa yawa. Mangawat, mapatay, mabakat, mamutang-butang o guban pa. Kay imbis masulbad ang problema, madugangan na hinoon. So, again, sa ako na ginaingon, dili gina mawala ng problema. Kung sa ato pa na, kuha na gina siya, kaluha na sa atong kinabuhi. Di gina mawala. Kaya murag, matuta po sa uban ba? Murag mapugway lami ining kinabuhi o walay problema. Kaya may challenge. Walay challenge ba? May munang panalagsang makuyaw-kuyawan po dahil panalagsa kay manikamot man ta, di ba, no? Manikamot man ta. Munang kamot ng mga tao nga di na gyud kuyawan, kuyaw biya na. Kana bitawng ikaw murag nahurot na ng imong ratol, nahurot na ng imong kuyaw. Likado biya na. Nga naman, basin unya bag di na noon ka maning kamot. Tungod kay relax naman jud ka kayo. So ayaw kay relax kayo, yun, no? Kinahanglan nga doon na mga paningkamot, ginagmay, sangpit sa Ginoo. Kung doon ay mga sakripisyong gikinahanglan, sakripisyo po ginagmay. Kung doon ay mga lingaw-lingaw po ginagmay. Pero usara yun kabuta nga di nimo kawadon. Ayaw ra gyud bulag ni Kristo. Igayon nimong katulog, ampo sad ka, igmata nimo. No, ayaw dayog timbakuwas dipta na. Sabay imuhang buhaton nila. Ampo-ampo pod ginagmay. No, para pod ba nga ang Ginoo na ara gyud kanunay diha kanimo. Dayon nimong lakaw. Pero I was assigned in sa Amerika, mga pila ko kabulan dito sa West New York. Akong mga parokyano, mga kining Latino, mga Meksikano, mga taga Argentina, mga taga San Salvador. Doon na sila kinaiya, nga murag wala nato. Kana bitang ang ilang mga anak ba? Mangadto gani og laing mga eskwela, labi na adto sa mga lagyo nga lugar. Pahapiton gyud na sa kumbinto. Pangayoon gyud ang panlangin gikan sa pari. Hapit gyud ang kumbinto, dili lang kay hapit kada adlaw may mga bata lagatong musulod sa military. No, kay dito sa Amerika, ang military dito naaras tiyang gining opisina. Kung gamay, murabag ka ng baligyaanan og luto, ingon ra na kadako ang opisina anak. Gusto kang mag-military, apply ra ka din na, dawaton din ka. Sa ato din medyo lisod-lisod pa, daghan pa kayong mga kuskus balungos. Pero dito, dawat yung kadayon. Naaras, gamay na kayong opisina. Nya ang style sa mga Latino, muhapit yun ang kumbinto. Mangumpisal yun na, dahil paghuman, mga yun panalangin. Ngunit ana, ang abroad, agi ginakumbinto, muna nakalahi po nato. Kaya usahay, makahinumdom naman lamang tao Ginoo kung
wala na. Medyo na naunlod na. So angay ginatong buhaton nga bisag unsay atong buhaton, sangpit kita sa Ginoo. Mangayo kita og panalangin. Manindog palihog.